ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nalausab kanimo. Ikaduhang Domingo karon gikan sa Paskos pagkabanhaw, unya halad kini sa simbahan isip kasaulugan sa Divine Mercy. So gitawag og Divine Mercy Sunday. Gipahinumduman ta sa makausapa nga kini di ay ang atong kaluwasan, ang pagkabanhaw, ang pagkamatay o ang pagkabanhaw ni Kristo bunga ni sa iyang way sukod sa Ocean of Mercy sa atong Ginoo alang kanatong tanan. Busa atong padayon ay hangyo dinhi duyog sa tibuok kalibutan ang pagpangayo sa kaluoy sa Ginoo nga mahunong na kining pandemic karon nga COVID-19 ug ang tanan nga naapektuhan karon directly or indirectly mahimo untang mabindisyonan sa mga grasya ang ilang gikinahanglan nga masulbad ang ilang mga problemang giatubang ilabi na gyud ang gipanggutom na karon tungod niining atong enhanced community quarantine ug ang atong mga government officials, church officials nga panalipdan unta kanunay ug giyahan sa kaluoy o grasya sa Ginoo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, ikaupat sa dron nga nobinaryo sa atong kapistahan ni San Vicente Ferrer sa atong patron dinhi. Atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios sa kaluoy nga walay katapusan, niining bag-ong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dugangi ang grasya nga imong gihatag kanamo aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo sa Espiritu nga nagpakataw kanamo pag-usab ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. O gigamit sa katawhan ang ilang panahon, pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa inigsuon nga pakigambahan kanila, o sa pakikambitay sa pagpangaon, o sa mga pag-ampo. Daghang mga milagro o mga buhat nga katingalahang nahimo pinaagi sa mga apostoles, og tungod niini ang tanan giabot og katingala ug kahadlok. Ang tanan nga magtotoo nagpadayon sa inigsuon nga panag-uban ug sa mga kabtangan sa matag usa kanila gipanag-iya nilang tanan o gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan
ug ang mga halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa mga nagkinahanglan sa usap-usa. Nagpadayon sila pagtigom kada adlaw dito sa templo ug naghiusa sila pagpangaon uban sa masadya ug mapaubsanong kasing-kasing dito sa ilang mga puloy-anan. Gidayeg nila ang Dios ug gikahimutan sila sa katawhan ug sa matag adlaw gitugangan sa Ginoo ang ilang pundok ug mga tawo nga nangaluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasultiya ang balay ni Israel. Ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiya ang balay ni Aaron. Ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiya sila nga madlukod sa Ginoo. Ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Nagkalisod-lisod ako ug nasukamon. Apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog, ang akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya kanhi ang akong manluluwas. Ang malipayong singgit sa kadaugan diha sa matulda sa matarong. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo gihimo kini. Kay bulungan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, kay tungod sa iyang dapong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Ang iyang pagkabanhaw maoy naghatag kanatog dili matarong nga paglaom ug sa panulundon nga dili madunod ni mahugaw ni mahanaw. Gitaganan niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam ng ipadayag sa katapusan sa panahon. Tungod niini paglipay kamo bisan tuod sa pagkakaron kinahanglang magsubok kamo sa mubong panahon tungod sa daghan ninyong mga alantuson. Ug tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod ba gayud ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyo usab nga pagtuo nga bilinhon pa kaysa bulawan, labi pang sulayan aron malig-on. Unya makadawat kamo og mga pagdaig, himaya ug dungo sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Gigugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya.
ug nagtuo kamo kaniya bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa nalipay kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong tungod kay nadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Sa pagkagabi na niadtong Dominggoha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang ipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya sa Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypa niya sila o giingnan. Gawatan ninyo ang Espiritu Santo kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kun makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Ug daghan pa mga milagro nga gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat ni ining basahona, apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Lingkod ikaw, O Kristo. Mga igsoon, ang mga apostoles, human si Kristo gipatay, purti kinilang hadloka. Mura to sila og nag-enhance community quarantine, kay magtigom sila sud sa lawak, nya ilang trangkahan ang pultahan. Nya si Jesus, bisan tuod og naa siya'y lawas nga nabanhaw, nilusot lang siya sa pultahan nga sirado. Mulusot ra siya sa bungbong nga sirado. Kaning atong COVID
virus o COVID-19 nga virus, mulusot man sa siya, di ta kakita, pero kinahanglan usa kang muubo, kinahanglan usa kang muhikap or mupaduol sa nagstorya aron ka matakdan. Pero si Jesus di sad makita, pero iniglusot na niya, makita dayon siya. Bulahan kadtong mituo na si Jesus nabanhaw, na si Jesus ania uban kanato hangtod sa katapusan. Saman mituo ba mo mga igsoon nga si Jesus kuyog nato ron? Na diha sa inyong balay nga nag-lockdown mo, kuyog sa si Jesus diha? Kuyog? Dili. Istoryahe. Kinsa man ang tinuod nga mituo nga si Jesus kuyog nila. Ang atong modelo mao ang mga tinun-an ni Jesus. Sila si San Pedro, kadto mga 12 ka apostoles o mga nikuyog niya sa sinugdanan. Unsa may timailhan nga mituo ta ni Jesus? Ang timailhan diha sa unang pagbasa. Unsa may gibutang sa unang pagbasa? Doon na sila'y gitawag og inigsuon nga paghigugmaay. Inigsuon nga paghigugmaay. Kanang mga managsuon nga naasod sa panimalay. Unsa may ilang pagtratar sa mga butang sa ilang pamilya. Kinsa may tagiya? Ang usara ka igsuon o silang tanan? Tubag. Depende, Father. Depende. Kana bang suod sa simbahan ba? Suod simbahan, suod sa balay. Unsa may ilang pagtan-aw sa ilang mga butang diha sa ilang pamilya. Kinsa may tagiya? Silang tanan o usara nila? Silang tanan. Silang tanan oy. Moingon mga uban, nga di ko nang pasudlon ako'y katungod aning balaya. Ana na siya. Nay katungod tanan. Unya kini ding inigsuon nga gugma gipuy-an is mga apostoles, giunsam nila pagbuhat. Ang ilang gibuhat, gibaligya sa mga dunay mga kabtangan kato mga dato-dato, gibaligya nila ilang mga butang o gihatag ngadto sa ilang community o sila nang tanan mo'y tag-iya niini. Wa nay mo claim na ako'y tag-iya ra. Mao na siya ang kinabuhi sa mituo nga si Kristo kuyog nila, nga si Kristo mao'y manluluwas, nga si Kristo mao ang tanan alang kanila. Karon gipakita sa atong tibuok kalibutan ang kahimtang natong tawhanon nga tungod niining COVID-19 murag ang atong mga butang nga atong gibalyo og maayo, atong mga activities na gibalyo og maayo, apil ng atong gahom ug atong kasikat nangawagtang ng tanan. Hapit na tanan nangawagtang. Ang imo na lang yung balay, mo'y imong kunuhay imong lugar. Unya gani kanang imong balay kung masudla nag-COVID na magkabuang yung kag bakwit diha. Di ba? Yes. Mura og wa na, nahurot na. Mao na gipahinumduman di ay ta sa Ginoo karon nga mag-inigsuunay na ta. Kanang imong bugas nga naa sa inyong balay, ayaw na paghunahuna nga ikay tag-iya ana. Kay basi karong gabi ikan-o na kas COVID, i-share na ngadto sa imong silingan nga way bugas. Kanang imong mga dilata nga gipamalit, mga unsa pa na diha mga pagkaon, ayaw na paghunahuna nga imo ra na. Tanaw-tanaw atong imong silingan nga way gikaon sad karong adlaw, ihatag na didto ibahin. Unya pa diri kaugma, ayaw la pagunahon na ugma kay basig kan-o na karos COVID. Ana ra na. Nakaron sa dihang nag-inigsuon na sila, unsa may naas ilang kasing-kasing. Si San Pedro nga mao ilang pangulo, mao'y mihimo sa sulat sa ikaduhang pagbasa, First Letter of Peter chapter 1, nga niingon siya diri, adunay giandam tungod sa dakong kaluoy sa Ginoo nato, nagpakamatay siya og nabanhaw og kitang tanan gitagaan na og bag-ong kinabuhi. Kining bag-ong kinabuhi matud pa ni San Pedro, dili na ni madunot, dili na ni masakit, dili na ni matapos, ug hain man giandam sa Ginoo, tua didto sa langit ang maong kinabuhi nga giandam ni Hesus, nga tua na sa ron siya didto gapuyo. Nya kita din hinga ga sunod niya kung muambit sa ta sa iyang inigsuon nga gugma, pasabot ana
makasud sa taaning bag-ong kinabuhi nga dili madunot, wa nay COVID-19 dito, wala na gani iyawa dito, wala na dito yung mga sugarol nga imong badlongon nga ayaw mo panggawas, manggawas gyud hangtod nidaghan na lang hinuon ang COVID kay mga matinumanos gusto wa na dito, ang tuwa dito pare na lang. Wa say siguro ang pare, no? Ambot ang lektor siguro ba makaadto dito. Kinsa may makaadto dito nga siguro? Kinsa man ang nagpuyo dinhis kalibutan diha sa inigsuon nga gugma. Nakaron kining divine mercy diha ni gasukad sa Dios nun nga gugma. Nya giunsa man pagpakita sa Ginoo ang iyang Dios nun nga gugma nga hinato, si Jesus ang anak sa Dios minaog og nagpakahimong igsuon nato. Ngunang gitawag na taron og mga anak sa Dios. Kay si Kristo nakig-igsuon nato. Gadaha ba siya siyang bahandi nga langit nun? Kato dito nga gilak-gilak ang mga bahandi. Wa, gihukas niya ang iyang pagka-Diyos, ang iyang pagkahari. Niya nagpuyo siya og kabus kay kinabuhi, nakigtipon sa mga kabus. Ako lipay kay ko magtanaw ng YouTube karon mga igsoon. Kanang naa diha ipipila na to ka igsoon nga nitubag anang gitawag og Mayaman Challenge. Talagsaon kay na, Mayaman Challenge. Na ay ni-donate og pila ka truck, na po ka truck na bugas. Na asay ni-donate og 10,000 kasakong bugas kay Mayaman Challenge. Mura ba ingon ba, kung dato ka, ipakita ang imong kadato. Karon ipakita og dato ba kang tinuod. Pakan-an ang mga way kaon. Kung dato kang tinuod, mo na ron ang gitawag og Mayaman Challenge. Ang kang Kristo nga challenge, dili lang kutob sa pag Mayaman Challenge. Ang iyang challenge, unsa man? Unsa man kabus sa kuan? Sa Tagalog, mahirap challenge. Kana bang pagpuyo na kabus. Magpuyo ka nga wa gyud kay imo, nga di gyud ikay tag-iyas tanan. Kana bang wa na gyud kay ibilin diha nimo. Kay mao nay gipuy-an ni Hesus tungod sa iyang dako kay kaluoy nato. Nipuyo siya nga sama gid nato nga wa na gyud nahibilin. Gawas na lang sa iyang divine mercy o divine nature. Pero gibiyaan gid niya tanan. Mao na nga pag-abot nas panahon nga gikulata siya maayo, gipatay siya, wa gyud siya mawilis kalibutan. Nga naman, kay wa man sa siya giangkon dinis kalibutan. Karon bitaw daghang kay moingon ako, Pader, kakulba na bagid ani Pader, kakulba. Naaga ni mga tao nga gikan atong lugar nga daghan kay COVID. Unya mahibaw-an nga nisuod sa ilang lugar bisag wa gutoy COVID, taga didto lang. Hala Pader, di arabay taga kuan, di adire. Iampo taon mi Pader. Nako, sa naman niyo. Sa una ang among lugar nganlan man nagdaghang ungo. Nya mo adto gani mislaing lugar sa ay pagbantay mo nang taga-kuan kay daghan mga umo ra ba na diha. Karon na daghan yung mga labaw pas umo mahadlok na ta. Ug naay mga tagalaing lugar nga naay daghang COVID igari sa Pilipinas, ayaw sud. Ana, labaw pas ungo. May patong ungo sa una mo kumpiyansa pa tagamay. Karon hadlok na ta. Yang anong nahadlok man ta? Tungod kay daghan kay tag-attachments kalibutan. Dili ta ka maong mubiya sa kalibutan. Wa ta makikigsuon ni Kristo nga dili taga kalibutan. Wa ta makikigsuon sa mga apostoles nga dili taga kalibutan. Maigsuon muagi ra ta dinhis kalibutan. Pasalamat ta ning COVID-19 kay gipahinumduman ta nga biyaan ra gid ay nato ang tanan. Gitawag lang ni siya patikim-tikim ba? Kana bang testing nga pag let go. Gilet go na nimo ang imong opisina, gilet go na nimo ang imong mga celebrations. Wala na pista. Kamisan gilet go na sa namo ang kolekta. Ana kanang let go ba? Gilet go na nimo ang imong kabit kay di man pwedeng paanhaos inyong balay. Gilet go na sa nimo ang imong uyab nga magsigil lang og tinukhangay. Kay di na magkakaadtong pasaya-saya kay bawal naman. Gilit go na ang computer kay gisira na ang mga internet cafe. Gilit go na to mga disco-disco, katong mga inom-inom, skit TV bar nga
na ay magsayaw-sayaw nga ingon sila hubo-hubo kuno magkukitaan na kausal tingin ko. So mo na kanang sige mo na karon wa na let go na kanang atong beach kay kung mag-beach ka karon maligo ka di na man ka patungahon kay patay man ka dakpon man ka. So gilit go na sana nato. Sa ato pa biyaan ra gid ni nato tanan. Moabot ang panahon na kung maigo kita sa COVID sama ng daghan kay karong nangaigo abot yung tanan nga biyaan ginato ning kalibutan. Apan matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, ayaw kabalaka, to ay bag-ong kinabuhi, to ay bag-ong langit, bag-ong yuta, nga giandam ang Ginoo ug mopadayon tas ato didtong panag-inigsuunay. Apan makaabot ra ta didto kun dinhi mismo sa kalibutan, gasugod na tag pagpakig-igsuon ni Kristo, gasugod na tag pagpakig-igsuon sa atong isikatawo, pinaagi sa atong gugma, kaluoy o pagsuporta kanila. Kung ato ning buhaton, why problema ang kinabuhi. Wa sa gitay kahadlok aning COVID. Kay nga naman, bahala ka diyan kubira ka, di ka kaabot dito sa langit. Kutob ra ka din sa kalibutan. Unya kung naa say gahom sa Ginoo, bisag din sa kalibutan, pwede nang kuhaos Ginoo anytime. Pero kanus am na ihatag sa Ginoo ang iyang divine power o divine mercy kung magpuyo na ta nga mag-inigsuunay. Balikan na kong jutay, ang unang pagbasa, miingon diri, daghang mga milagro o mga katingalahang buhat ang nabuhat sa mga apostoles. Daghang mga milagro o katingalahang mga buhat. Nga naman, tungod kay nagpuyo man sila sa mag-igsuon ni Kristo o igsuon sa usag-usa. Nautunta, musugod na tarong tanaw sa atong kinabuhi, musta man, igsuon ba ka ni Kristo? Nya igsuon basag kas imong mga silingan labi na gyud sa mga nanginahanglan. Mangluhod ta para sa atong ikaupat nga nobinaryo. Nobena ni San Vicente Ferrer, ikaupat nga adlaw. Pag-ampo sa kaulay. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan ug katapusan, nga mao ang giambitan ni San Vicente Ferrer sa iyang pagkaulay. Tungod niini sa pagsudong lamang niya sa mga babay nga dautan ug kalibutan nga nawad-an na sa kaulaw, namiya sila sa ilang mangilad nga batasan ug gikan usab sa kahumot nga nangalinyon sa iyang lawas na nagpakaila ang mga lalaki sa ilang naandang mga sala nga malaway. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga pahanungdan ni ining anghel nga matinaw. Huwag tangon puunta ang akong kasing-kasing, bisan ang labing gamay nga mga hunahuna nga batok sa kaulay, kay aron sa ingon ni Ana, mamahimong ulay ug putli ang mga pulong ug mga buhat ko, nga maoy magdala kanako sa paghigugma kanimo ug sa himaya sa langit. Amen. Sa hilo mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining nobena. Mga milagros. Sa lungsod sa Masalfar, ang usa ka dalaga na sakit o grabe kaayo tungod kay wala na makaihi sulod sa taas nga panahon. Gibasahan na gani siya sa mga pagdangat sa maayong kamatayon. Maampuon siyang mitawag kang San Vicente, kinsa mipakita kaniya diha-diha ug namulong sa malumo ug inamigo nga mga pulong nga miingon kaniya, niining sakita dili ka mamatay, hinunua mamaayo ka karon dayon. Sa lungsod sa Fuyos, probensya sa Valencia,
ang usa ka tawo nga maampuon kang San Vicente nasakit og grabe nga hilanan. Gisakitan sa kilid sa makusog nga kaul-ol ug gibiyaan na siya sa mga mananamban. Nagampo siya sa santo ug sa iyang pagkatulog nakita niya si San Vicente nga gilibutan sa mga suga nga nagkuha sa sulod sa iyang tiyan sa usa daw unod nga tibuok nga ingon kadako sa usa ka itlog ug sa pagmata niya naayo na siya. Pagampo sa adlawng tanan Mahigugmaon yamot nga amahan San Vicente Ferrer, manlalaban ug maglilipay sa mga tao nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo niining nobena. Nagaampo ako kanimo santos ko, alang sa pagsuswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdais sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo, ug sa pagtubo sa mga virtudes, alang sa mga kinahanglan niining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio, ug alang kanako santos ko, maoray pamayoon ko kanimo, ang angay unta kadako, alang sa labing dakong dumo, ug himaya sa Dios ug kanimo, inaot paunta. Igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo Jesucristo gikan sa mga kamuhat, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa iyang Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug sa mga bag-ong binunyagan aron ang mga nabag-o na pinaagi sa bunyag ug sa pag-ila sa imong ngalan makadangat unta sa mga kabulahanan nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug makaron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining panahon nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhono nga pag-ingon, Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya,
usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining adto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi nang gihandom namo nining misa karon ug kadtong mga nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug kadtong nagsimba diha sa mga online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz de Manila, San Vicente Ferrer, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, pinaagi sa mga pulo nga gitudlo ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Ato karong ipaambit ang atong timaan sa panaginig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Alang sa mga dili makakalawat karon, espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga ang gahom
sa among pagkalawat niining Pasko, magpadayon unta sa kanunay dinhi sa among mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Mangluhod ta para sa Orasyo Imperata. O Dios among Amahan, nisangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus nga mikalas na pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang mga naapektuhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo o dinuyogan sa puangod. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyok nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Ngaigsoon usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Ocean of Mercy. Naa diha ang dakong gahom, gugma o grasyas Ginoo nga makaayo nato sa lawas ug sa kalag. Pero mahitabo ra ni kun mag-inigsoonay kita kana bang ang tanang butang sa kalibutan kita ng tanan mao'y tag-iya. So subay niini kay di man ta ka-celebrate sa atong pista sa normal nga paagi karong Pitsa 25 adlaw Sabado. So amo diri nasabot-sabutan nga manghatag ta padayon og mga kaning pagkaon ngadto sa mga kabus natong kaigsuonan dinhi sa parokya. So kadtong ni pledge dinhi sa atong pista pag meeting nato namon to ni pledge sa mga stipends sa mga pari nga mo celebrate sa atong mga misa. Ako mong angyon na kung kaya pa ipadayon lang to og donate kay ato tong ipamalit og mga bugas og dilata niya atong ipang-distribute sa adlaw Sabado ngadto sa atong kaigsuonan nga naglisod labi na gitong tuas mga kabukiran karon sa mga suok-suok na to mga barangay dinhi sa atong parokya. Nya kamusan nga wa mo pledge pero napay sobra-sobra diha, pwede sa inyo ihatod dinhi sa atong parokya para magamit nato. So tingali mga Miyerkules karong simanaha o labing dugay Huwebes ato ng pamaliton ang atong mga ipanghatag o ato ning i-distribute sa adlaw Sabado. So magampo ta padayon para sa kasulbaran ining krisis kay ang gahom ni San Vicente ang gahom sa Dios pinaagi ni San Vicente Ferrer grabe kaayo ka epektibo. Muna padayon tang magampo alang niini. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. O manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagi sa pagpaambit sa gugma, kalipay ug kaluoy ni Kristo. Salamat sa Dios.